Kahit man eh. Kung pakuan dari kaya anong isang kuan ang dari diri alagaraw ni dyan. Tuod kaya anong mapud-pud ba na. Ay nanakan nila masundang mapud. Pamutunog. Ang ginulma kay lakas na po nagagawa di pre. Igagaw. Sige, di ka mo kuan doon. Pabaligiran di ka na sa stasyon. Okay, naka-obserba gud na sa kanay mga kuan na maglulingkod ra. Tao na bitaw po si Janet hayay kay paman sila Saddam. Taway sila. Igor po Janet magbunaw-bunaw si Saddam jud may nagakuan na. Sila man tundangan sa atimida. Lagi, nagkuhan sa dam kay ano. Naglaag sa makuan na dari. Mangato na. Pila na ka to eh. Ay, pila na ka buwan daw. Yes, banjagan day. Yung kulit na paano? Ano sa may ba yun? Humagin ko sa phone. Kanos aday? Kasi yung kulit po nila paano? Mo anak mo kuan ko ha. Madinan ko no. Maninang ko. Gihapit ka na sa kuan ka na yung nalilita ka. Nakuha na isang kuhan daw. Kada isang naong na. Nagtali ko na samahan. Allergic. Kuya usog. Magdis rabaron. Puti ra ba buyag? Liwas sa. Mga puti mo na sila. Hoy bata. Asa mo manayaw bata? Nangihilo man mo. Alami ragngan. Sa hilira sa mga orchid kay Katliya mo mahal. Katliya mahal Katliya. Magdusong kada ko. Tis na, tis. Nan sa manijang naong day. Nan sa manijang naong. Nasabot na kuno dara ko sabot. Lami ra maning bata tanawon pero magbantay na. Pero kulang pa sa katuig. Tanang mo lakaw na ba? Lami na latoson. Aron nila tanaw na. Kanina na. Tanawang bata. Gipakaan na na day. Hawa da panda matigbasan gali ka. Oh, may laglaag na. Di na malubat na ko. Laban hinutin ni Saka magpukudan. Ing na day, wa na ra ba ko naglaw-oy? Nagbaho na ng pag-ida. Kaya wala ito eh. Di kapuwi na ito ng Del Monte dapit. Ah, to sila. Kapag din namin na simbahan. Magbahon. Ato ko na sa Del Monte. Ito ba dapit sir? Ato. Hello guys! So guys, Gikadekos Munisipyo. Hala, nadaog. Gikadekos Munisipyo guys, kay nagkuha ko birth certificate ni Mananghirin kay importante kuno para ma-process ag ijahang PhilHealth og malasakit. Hala, sayang ag ubang litos guys. Oh, lunglib ag litos guys. Dagtubig manggod siya. That's why. Isturay sabi kay saring hugasan bi.
Tulahe, pangamusta, imong father. Mga nung sa kalibur, ay di ko ang nagkabuyab na. Ina. Hindi ka! Hindi ka! Wow. I feel so strong. Basti. Iya. Aliana, inasin, asin, asin. Kaysa lagi. Nawa, madag batang arot dare. Liksib. Agawa na yung trabaho, guys. Balik na po mayroong Martes. Kay Semana Santa man, Martes na po may balik. Arang ka-cute, aganak yung pura may muras kuan sa una, liksi. Ag-aping. Tago-tago, be. I know, nakiklaw. Kamera day-day, guys. Aliana, liksi na tatay kay. Ano naman ma? Si Kwasag mayunis to sa rep, be. Kay si Ali og si Tirit wala nang laag sila. Asa po sila kadung. Naskuan rep. Kanre ni kay sayang. Sakit? Ma? Nas rep. Mayunis kay karon. Huwag man lagi. Kanang blue ba? Kailag mayunis. Kanta guys. Asik ka daw. Mayunis. Huwag man. Tuhak na ka. Bin. Ang naong Mariano. Guwapa gidang uyab di. Guwapa pa ko. Hoy! Ang andar na pa na yung kabuhi ha. Nadakpan pa din ko guys. Ako man ko'y helmet. Ma, 100 na naman po. saan ko cake mo? Hindi ako mapanood to. Hinap ka manood to. Yan ini kay sayang mo mangangain. Tek naman na nahulog. Isa man nagkurot. Hindi kami. Isa man. Hmm? Ayan na, ayan sa ako ano yun lang. Yun siya day ka na eh. Ouch. Nagbaon to sila na eh. Kinsa man to? Kinsa man to? Lagi nag-unsa. Wa mangguro. Nang kaon ko. Ay, Robin! Excited na ka makakita. Baby ni mami. Ako? Pura Alexi ba? Oh, parang may gawa sa day. Basing kuno ganja.
Be, Di ko kung sa tayo mong sa. City da ka, be? Hmm? Imong bantagan ha. Ikaw, Day? City da ka? Mga tuba, mga pang sa ali. Ako mo nga tumakamukha. Ang saan na pagbantay ma? Bantayan, sanay? Mukha at tumakamukha. Bantayan. Ugma ko no. Balik ko ang makamukha ini ugma. Paduon. Bantayan kung naay ano ang baak ma. Isa raman po. Isa raman po katawa pwede mo ka. Di ba? Ano silang bahay na? Di, beda-beda mo dito. Ha? Di? Ito daw ang duwi. Ilang duwi lang eh. Iskong ko sa kuhan. Ang beda ni. Di lagi gani kayo samad. Maano, dari air kainit. Ay, samad nga. Hindi masiis. Di si, isang bilat nga. Napukang tahi. Nagba, pila? Napo. Napo? Napo mo ko ng spirit. Kung napo ko ng tahi. Ginoo. Napo bisi. Kapag ko dapat sa kuno. Jara. Nandiyan mo kaya. Ano naman? Okay lah. Kasi is. Ito mga sa dito. Sa umuan siguro. Umuan na. Yeah. Lami na nung gamay na. Hala. Hi. Tanggal sa perito lai. Tanggal sa perito. Galing sa akin ito. Kasi kung sa amin bidali, be. Sayang. Mm. How saan mo pa dito sa amin? Tapos taas, kwarto. Tita Tere. Mami Tere. Ay, Oh! ah, may pasa. Oh. Dakpan ko na yung helmet. Ya, 100. Kanan ni dad. Dakop. Ha? Dakop po helmet. Bilakpan ka? Mm. Oo. Wala. Bisa mo dapat ka eh. Mm-hmm. Yung galing. Bili ng kasimbuhan. para mo na isamok yan. May bantay. Kung may helmetan eh. Kaya kung helmet mo nila, kaon doon. Dapat ko ah. Oh! Bahala ka! Kamao mangita! Nakadaan ng cosplay person. Nakadaan ako tanon. Tama. Ano man? Nangka? Nakadaan di ay. Kumayag. Mahayag na naman Ano sa... nga, nito sa at ang piking. Kasi nagtudlog na siya po. Yan, pero mas ano man. Itik pa naman, init ko na ito ng kak. Inalis nyo eh. Yan ang iya ko ini. Ano kami? Ha? Ano mo? Sabi mo, abot ka nun. Tagdo ko ang mga hapro. Ano na? Hindi bukan gagmay yung mga bata iswa. Sa amin, mga tuloy sa amin dahil ski. Ah. Kaya kuhan. Aslam na lang. Cameron. Dito sa amin dahil ski. Dito sa pagyan na Mickey Mouse. Bye guys!